kusog ang tubig. Baha, delikado ang tubig niya. Huwag mo sulod ka dito, di ka mabasa. Dili ka makitaan, basta magbaha. Oh. Di ka makitaan rin. Kana, nana dia butang, hatag mo semua. Amen. Okay. Ito ta guys. Birthday. Ito ta. Cowboy. Apa? Nah. Panginaw ko doon, pada may kataunan ba? Ano? Menit. Tilapia na. Pero kayo menit. Kung pwede ba yung mga taon? Tidak. Betul. Sebelum berdekat dan jaga hilang itu bukan juga ini hilang ban Maka tembus kayak itu Kemudian dengan ban itu berapa Buaya apa yang berdina? Ini tertutup bilang. Pero ang gusto ko nga, pag ulat sa plano nga mo agad, Kalau dalam itu, hindi agad may simple. Durang na kayo. itu. Sila Gloria God. Dito magi. Nanti yang itu. Hindi naman pag pinagad siya. Ya, itu. Itu udah. Pagka marang nado pagka. Tapi mo dito Belum tayo. Nanti tidak mengerti lagi baru. Tayo na kung lalo na bubuhangan mo tanong kan. Nah, Ito naman. bukan ya? Busuk, boleh bilang. Jadi kayo pero kan. Jadi magulan udah busuk. Ako to. Mungkin naman dito. Awan dito sa na. Hindi natin ako to. Tapi yang busuk bukan itu untuk bilang bulan-bulan. Berapa?
Kan itu yang boleh tolong jahat. Memang tahu begini nak anak dengan seluruhan lang. Kasi babaw niya na. Ayun, kita kenal itu. Karena segera sudah itu kok. Bulan? Ini banget yang masalah. Hari ini orang berdebat. Yo.
Kita na lang ang bro. Tulong ka. Sige tayo. Ilag niya tayo. Uno na nagmamanalak. Aduan. Botong ko na dito. Ngayon, nabukay na eh. Isa, dua, tulo. Ipapatid ko. Bigyan pa rin ang busay ko. Magian na to. Kanan. Ako eh. Ang last ito mo, pinakataas yun. Mga Kusog to eh. Kaya ubos naman. camera. Wala po na dito. Kusog na gamay, kaya naan naman natin. Isuportar naman dito. Okay. Thank you. Thank you guys. Busog na guys. Ano niya do? Umulan kayo? Dito pa din dito sa boss ni. Apa dito ta diri? Wala pong abot ko dito. Dito na pa to ha. Kaya mo sunod. Kakol. Gudada no gapong padidit ka ba? Lima. Uwas buto. Dilo eh. Pinera. Kaya po na kayo na turbada. Oh. Kamar kita uyo ba? Oh. Beragi ano? Ako kayo ni diri liguan pero kusog lang tubig no. Katamagi dia kay mahagbong ta. Oops. Oops. Oops, oops. Hinay-hinay. Tara. Kamar kayo na mabila. Gut tayo. Oh, manay dila-dila dayo.
Lagi lang ni. Dire may gwapo liguan. Kimutana na sila nga, uy, asa man nga pulse nga, nindot kayo, oh. Yan na ba nga, kanatanaw nga taas kayo ba? Tawaan na ba saya, may kapris? Dire ni napita sa kuan. Sa Kimarang na ni nga banda. Tapos na sa Kimarang. Kimarang sa Lampayan, Matalam North, Cotabato. Ito batuhan nga na, bangag mo? Asa? Dahil, dahil? Ops, ops. Sudah di anja. Oh, lain na pala gini nga gianan diri sa ano. Apa na ito kanil today? Tuburan? Wait, mo dito? Diba? Mulan eh siguro na tubig. Pops. Pops ay. Layo na. Ay pagbawal. Gape limatok di kon. Ya limatok nga nang gagmay ba? Na itong gagmay na mo panos dalunggan pinit. Tumusulod sa mata ba? Wala. Wala daw, wala. Okay. Tagan mo gud mga sapa-sapa nga ano na mga limatok. Mga chikan ako anak. Asud na ako mata sa una ng limatok. Limatok ng sulod sa mata. Nakaratag likod. Oy. Ang bangag no? No, kayo. Lalong gid lalong. Nag-alala kayo pa. Men yun na. Grabe gibangagan ni tuyo no? Tuyo. Pili mo lalong liko. Tuyo ng gibag. Wala nang tuyo, di man ang sinal Ba. Na picture lang tawag na lang Lapok ko anong naman nilapok lalong. Yun nga ano ko. Laom, ano may laom? No, lalom na. Kaya walang butuho eh. May baba oh. Yang kuan niya ba kay na imrog ipika sa daan. Yo. Ina mo gina, kahit Nature. kuha ko na oh. No. Cross. Dati na siya. No cross oh. Oh, cross. Kani gikan naman na sa babaw oh, agi man ang call na. Adua man ikabakto di ay. Study Wala ba singkit. Aga na sa kulili ni birada ni. No, kami na balbag-balbag. Tidak. Dako kuha dia. Gangan mo. Ya, tayo na ni. Ano ni sa bubong yuta ni?
Dili hatag diri na sa buong yuta kadala. Tamad ko ani kung mabot na kita sa buong yuta lagi. Kamot kita ni, Hexon. Sa buong yuta askan naghanag bulawan dito. Diri wa mo makita nga bulawan, bagong yuta na lang. Iya sumi ano? Swimming kada sa ako. Swimming kada sa na. Ayo sa anak tu. Sa tong gibalbag na ko dali. Tama. Yo ati na lagi gibalbag dyan diri oh. Gibalbag. Na po gibalbag yang kuldadan. Lagi ni sila yung mga kasaysayan ba. Ito bod. Wala dan. Abi-aran diri. Ano? Gisi kita kung dinran. Kaso na yan ano man mo giagi. Nagisi nga kaya na pa na nagisi. Wala ba ito itulak ko lang? Ay, sarap naman. Yo, tingnan ko po tingong ko. Jones ba? Bok si Bon Jovi man. Bon Jovi lang ba? Kung hilig mo adventure mga ka-SP no? Oh, pwede mo din mo kan. Suroy mo din eh. Gwapo kay dalan ay. Ang duda na kung may kisisiro na namin siya, kasi gaman tao ng host. Ah, Tubig. Di anak, ang tinay po. naman host rin. Kapitan ba? Kapitan? Taguan to sa tagiya. Taguan eh. Balin nila, balin. Yo, Taguan ganun. Ang wakto nila sa Taguan ganun. Iplanuhan na gyud nila ba? Kuha na gyud na gilid. Gahi na gyud na tayo. Tao na gahi. asan mo tamagi ari? Yatak na rin, abiyaran na dia. Ha? Basig mo ambak na ba? Ama na pinakakalal ng butay. Lagi ana dito. Ako dilik pa ninyo ta diri kol. Gahap na. Yo. Oo, dili ang dilik no. Ay, sakop na yung maran eh. Oh, kadot ko kung papa nito na lang ko. Ah, Lawang biday ni sa diri sa eh. lam siguro wala po ka alili diha. Latawon ko na ako. Mantawa gud ko para ikaw gi mismo kasaksi ba. Ako wa pa man jud ko kadto din eh, karon pa gyud. Na first time yun eh. First time yun eh. Para po man ko kasulodan yung lugaran eh. Ate guys. Ay, law mas ya. Pulse. Dapat pag maligo dire ko. Naantay to kuana ko nang mapuka punta na mapundag tubig. Ako kay ligo dito boss. Sarap dahil. Lawang biday yung busaya boy. Laom mo eh. Pila na ka meters na dire mga. 10 meters? 20? Ada. Napilti. 20 meters? Bukan dire mga 20 meters. Milad mo. Lam-lam pa yun ka na guys ba? Kita gamay para masyon. Dapat ka dapat dito kapon kami ninyo. Supod. Langkas jud. Sama na ko, ito pang tahion. Wala na ko dalang dagom. Nagalasang man tayo, pero dugay ng punta ka wala kasulod og lasang. Brogdit.
Naglasang man ko pero Bilik sirbol. murag di naman nilasang ni. Pakilid kayo. Gunit, gunit. Gunit jud. Kutob sanay magunitan. Ya. Na. Tuyo ko ni sa kinayahan no nga nay bagon-bagon ni nga ni no. Pero nay magunitan sa mga tao ba. Grabe Ginoo paangay sa tao eh. So, ang tao ro di ka mo paangay sa kinayahan. Kay gugpon man pod. Salamat. Ito gabangag dito, imong Bangag nga dati ba? ay dati, ha? Nature. Dito na to ba? Victoria Buyag din sila. Wala nila nga butay. Ano tayo? Ano natin ano? Opo kayo. Ano natin yung bago? Sige, ano na mo natin tubig dito. Ano? Awan din ang dito na. Tukunto ka ng tubig. Baha, brigado, tubig mo. Huwag mo sulod ka dito, di ka mabasa. At hindi ka makitan, basta magbaha. Oh, Hindi ka makitan rin. kana na. Dire din mo picture call. Kapaway. Eh, Turan mo na. Anak sila. Paway siya. naman ta, tani naman ta. Paway sa mga ka-SP. Kaya sa paway. Ato siyang i-off guys.